Nagrunggo na ang among sakyan nga kuan, barko. Mag-prepare namin kay manaog namin dito sa ubos. Naog na mi guys. Kawiran sa big guys. Punta. Mas ali ka mo tali pikas di. Nagbaklay ni Undoy gikan dito sa pier. Diri ra mi manakayan paingon dito sa terminal. Naglakaw-lakaw mi ni Undoy, exercise, magtaxi mi ni Undoy. Magtaxi ta Undoy? Magtaxi mi guys paingon sa pier. Char. Sosyalan kaayo si Undoy. Maayo gani ni kay wala siya sa puta kagabi wala sad naghasol-hasol, natulog ra pud sad ni siya kagabi wala ingon nga nag-alingasan ni siya kagabi guys. Very good guys si Undoy. Saka sulod. Sulod na. Sulod. Sulod na. Agoy kadlok mo rin na. Saka. Huy, saka na kay agsakay man tadani na buang. Ikaw sibog dito, ikaw sibog. Ipakidnap ka ba din ako di ay nabuing ka magkaha. Agora mi. Ikaw mo barko? Oo. Ano barko na? Trans-Asia. Sira Undoy. Sira. Madlok na siya. Madlok siya. Walang. Ali, saka. Say mo jud na siya. Saka. Saka ba? Kinasaka. Ayun say mo. Oh. Lista mo na ang tanan. Sige, unahan. Sige dito. Pero balon. Sino? Sundo mini Rimon, among atuon dito sa unahan. Na si Tito, nagsundo na si Tito. Ay, motor. Nagpasundo mini Rimon. Diyan mo Inday ba? Biar si Inday. Kajut lang gwapaha kay wala pa si Rimon kapag kauban. Nagpa-sinsiyo pa si Rimon, nagpalit sa fried chicken. Nag-miss call si Maring Inday, asa ka siya. Aw dili nanawag gid ay sa kuan. Madam, 100 to ano? Yara oh. Salamat ha. Iusa na nga Danimon. Fried chicken. Palit ni fried chicken kay pa na mahal. Di ara ama ka nagkuan?
Uy, uban niya ta sa ingog ha? Karon? Oh. Diretso na ta? Oh, ayun na pag-ilis. Disolpon. Tay sa pa. Ihatod sa na ko si Undoy dito. Ayun. Naka. Dili nakahuwat, naka pa. Kung na maaw kay natulog ko ganina pa gumaning mo. Aw uban na lang ta dito ta, kay magkauntat ta. Balik ta saka. Unsa ka motor magidalamon kang budok? Makadaog to ah. Ta. Pag video na. Dito te. Nasi mayam dito. Hi guys. Hapit di ko mo makuan me kay langay-langay rami ko. So nana nakauli na sa mayamiya. Si Undoy, tara si Undoy guys. Timing kay sa ngata na akong pag-abot na malit na days. Hi darling, I love you. Underline na sa daan. Gariak na ba rin si Iba pag may yun nga I love you. Sakay. Sakay. Okay lang, gamay man sana. Gamay, di na lang malagsan na lang makita. Ato dami guys. Undoy, hawi din na Undoy. Alang sudan mo. Kinsa. Di rin siya gisila. Oh, wala. May gani kay wala sa lagi. Diawat ni Koreana nga hisos inukong si Koreana hasol kayo kay gasuka. Magpagasolina mi kay wala ko nay gasolina ing si Raymond basig di ni kapangas dito sa bukid. Isa ka litro. Maring ko isa ka litro maring di. Isa ka litro nga gasolina. Sakay na. Kumana og tubil. Asa kisan dai mo kuan? Di maring sakay sa Cebu. Si kuan dai si Isni, si Ibon dai kadala gusto kuan. Naghatag sa imo tong mga balita o kuan. Oh. Nag-chat mo? Kuan, comment ka sa Diyan kami guys. Tayo pa balik dito sa kunan. Mama, kanapok Alik magilang na. ay papa. Nagtulog pa na sa lapok ko. Ay na pagay puso si bare. Si Alin na doy? Alin na marin? Papa mo na manggon na iya color. Mamahaw din ta guys. Hi mga sister. Hello, uy, pagkalapli kay ni Bintoy. Ay, di na siya Bintoy. Bernadette. Bata. Gingogo sa mala. Good morning. Good morning. Si Iboy. Agoy, si Iboy. Wala na. Dera ang batang hingatugon. Ala nagkatuluga. Oy, nagkatuluga magka. Ay balon. Unsa no? Unsa Asuti, ha? Gusto mo yun, ha? Unsa ni? Unsa? Iya ulo. Burot ya ulo. Uta na way Picasso. Burot ya ulo. Karon pa lugar na nagawas. Dili kay kaon na pa. Kuy akaw na maring kay gato na ta sa inguog. Dako kay din. Ali na kay pamahaw ta. Hi guys. Mamahaw ta. Nagpalit mi sa sudan dito sa ilang ni Padilyo. Kay pamahaw ta. Ano kung kaganina mo kadlaw? Dito man sa Tagbilaran kay ang kuan baya kana ang hagna to balingwan kay alas 2 baya. Nya kay na short mako sa oras na Kagay gahapon. nato sila ate karon gid mga adlaw dito sila karon bagger. Ate ko di ako. Nanay magiting mo sige. Ang bidik ato na kuan. Lin ang pamahaw na talin. Napapamahaw sa muna sige na. Ta ali. Ay si Ondoy guys. Ali na marin. Si Ondoy. Ali na say. Ging ali na ging. Kay pamahaw ta. Ondoy yo. Naguli siya ni guys ha. Okay, diri na kuno na siya puyo. Dili na siya puyo. Agoy di ay. Diri na siya puyo. Uy sige na akit ato na ta sa kagaya ay nguog. Nana si Limon Dani. Ay namon. Aman ang kuan mon. Mamahaw ta guys kay adto mi karon sa hinguog kay kuhaon nako ang parcel kay pila na ba ka adlaw maring ag ibalik din na nila maring ang parcel kung di makuha. Hala, ikatulo ra ba kaadlaw gahapon? Message makani mo. Nag-message pa ko. Wala may contact number nila. Kay ang nakabutaw dito kay katura mang murag
kuan sa tawag Dili ana. tudo lang pagkakuan day. Dili. Sige, kaya diretso ta karon dito kay sayang ko. Nagpalit mi sa RMN. Kaya sa'yo mata siya reglay. Alin na? Magkano ta? Ay, bata, dito din. Undoy. Kinasay kaya ka na to say. Matong bag na ay kuan dani guys. Ang fried chicken nga kuan kagabi gidala wala na hurot. So ato ning kaunon. Oh, sige na Lin. Hi guys! Good morning! Nag-live man ko kayo ng laban na. Nag-abot man mo din na ipatubang dali sa kuan. Mga unta, panan. Dali ka pato sa lang din. Uy, pagdali na maring. Pamahaw. Mga unta guys, mga on. Balon po, kuan po sa balon dili. Si balon, wala pa rin nawala din. Gamay na. Unsa ahara na. Hi guys, di ako karon sa Balingwan Terminal. Kauban ako si Maring Inday mo adto mi karon sa Hingoog kay naay kaon dito nga package. Yan na si Maring Inday dani sa taas. Ha? Oh, dira. Dani ra ta kay Kirkon kan sa likod. Kuan. Richard C. Yan na guys. Maring, thank you so much. Sa unsa man? Ha? Sa asat. Sa free. Buang guys, mami ako naman no ipasalamatan ni kasi may naglibre na ako guys. Siya may naglibre na ako dili ako. Date ni karon ato sa Hingoog. Bitaw guys, na ako'y kuhaon dito nga kuhaan parcel niya sa LBC raman. Mao nang ako siyang giuban. Yara ni guys sa Hingoog. Amo nang atuon kam dito sa kuan. Grado man pa rin. Yara mi guys diri sa Hingoog. Niya lunch break pa man. Hulato na lang namo ni Maring Inday. Oh, thank you so much Maring for your accommodation. May lang og naa pa ang parcel. Kay basig wala na. Ha? Dana lingkod dira. Lingkod kay lingkod sa kudani. Lingkod sa Midani kay lunch break pa. Guys, break time pa man sa LBC. Mo ato sa amin ni Maring Inday sa plaza. Kay mga launa pa siguro mo balik Maring. Unya kay alas 12 G's pa man siguro. So ato sa amin sa plaza magsuroy-suroy mi. Paugaan pa Maring. Tricycle. Tricycle. Aw, tali na. Kuan mi plaza. Ali Maring. Mga launa pa siguro magbalik. So dito lang sa amin mag suroy-suroy ni Maring Inday. Nya maniud to sa dahin mi dito kay naa may mga tempura-tempura dito Maring no. Di na siya pag yun to, snack na na. Snack gani dala pa yun to. Snack pa man. Oh. Manawag ko ano, wala ko nakapamilya sa akin ko na sumpa. Kaya na ka Maring? Okay, salamat kayo sa libre Maring ha. Gilibre ko niya og kuan guys kana ang sandals. Dua ka buok. Thank you so much. Close ang kuan karon. Clinic, Ujigi Clinic pag Sabado Domingo. Ako naglibre pero ikaw nagbayad. Oh.
Salamat. Diyan namin sa kuan plaza diri sa Hinguog City. Unya ang simbahan ni Maring tanaw sa nato unsa nga simbahan ni Dani di Rita di Casias. Di Casia. Rita di Casia, Saint Rita di Casia. Saint Rita di Casia ang ilahang simbahan diri. So ali Maring kay suri-suri sa ta diri sa plaza. Painit-init ta. Nya base na ay mga tempura-tempura diri sa kilid-kilid. Mag-isnak-isnak nang lang sa dayon. Uy, salamat jud kay sa free nimo Maring. Murag init jud kay Maring. Uy, pangita ta sa landong-landong Maring. Hindi ami diri guys kay break time pa man dito. Mao na. Diri lang sa mi mag karaw-karaw. Ha? Gani. Uy, murag patsada diri tan-aon kung gabi. Pero ambot lang og napabay Christmas light nila diri. Ali na. Init kaayo. Maniud to mi. Asa dapit man ta? Init ra ba kay Maring? Asa man ta? Dani ta? Sige. Maniud to mi sa kuan. Ay, maniud to mi madam. Pwede Dani nasa na may punta. Tagpila inyo puso, puso kanon. Dili man ni kanon Maring. Wala may rice? Naa. Naa de rice ay biscuit. Kanina lang ako bago pa jud. Tagpila man ni siya. Tag 10,000. Maring sige na pili na. Ayaw ka uwaw. Guys, magkaon mi ari sa kuan. Unsay pangalan ni? Fried chicken. Fried chicken. Ha? Siomay ako daw kani. Imo Maring unsay mo? Uy, hotdog Maring ko dako ra ba? Adi ko na nang munas na. Gusto nimo. Taas man. Di ka ganahan? Sige na. Isa ka rice ako agwa pa. Daw isa pod imo ha? Butsin eh. Chicken skin. Hindi ko matuwad kani Dili man. Dili ba? Basig. Na-balance ba ning ligi Dani? Sig mga buagya kita Dani. Pilihan ang kuan. Ang lami sa ingali bitaw kay kaning sauce. Halang yung sauce. Guys, mga gwapa sila. Mga madam. Unya, kuan pa jud. Bagong luto pa jud ang kuan. Rice cooker. Wala mga unta ninyo guys. Gani na ako niyo. Kana. Dili ka kanon? Pwede ka kanon? Kanon. O sige. Duha imo ha kanon? Duha imo ha? Mayra. Isa lang sa. Duha lang sa kanon ba pa ha? Para ako rice. Tunga uroy ka, digi ka magpasok. Uy, ginupo Maring. Diba, ilan kaya po kumutaas na, bisan Isa ha. pagkakaundag. Ang ako kay kani. Daw kani. Kani ako langga. Kana. Dani ra ko. Naay cheese na inyo hotdog. Uy, naay cheese ila hotdog oh. Dili Maring. Dani ra ta. Uy, paniudtot ta. Init kaayo. Si Maring Inday, naluding na si Maring Inday. Wala niya kibaw adlaw. Init Ang ang sagan. Init Di naman init. kayo. Ang imo init kayo? Mga unta. Sumay nami. First love never die, never ever. Wait, kutsara? Pag ginamot na diya Maring. Ang gibungkag ni kay kuan, di na ko makaon init. Init man uy Kaon gapon. Dagan na kay ni Mary, murag busog wa mo kon hindi. Ha? Kagani ha?
Ako gusto mo matulog. Katugon ka? Mabuntis na siguro kami. Buntis ka? Kisa makijod ni mo. Buang ka. Damgo. Siguran mo ko damgo. Mga unta. Basin na buros ko dito. Ako ni dako ko. Ano ba? Dugang kog siumay gwapa ha. Daw. Dugang japon taan ni ah. Oh, lumpia oh. Di ka dani? Dili. Ang kanto lagi na ko daghang kaayo tiwa sa oh. Uy, kan ana ah. Be ta nagkaon mi tagdo. Gani daw. Kadwa ra mo kumukaon sa isa ka. Sa kadlaw? May gani, di kaduha. Sa magaon ta guys, di was tagkaon. Ha? Budget ko ba trabaho. Ayo pag budget na rin Ginoo ko. Mangaon. Pumana sa maring inday og kaon. Wag mo guys. Huwagan magud ka maring. Huwagan sa maring inday. Huwagan magud sa maring inday, ha? Utan lang. Nindot ka maring. Ay. Dali ako kanahan Lang sa cellphone? Saan ni siya? Chicken skin, tag 5, no? Tubig ba? At tubig ka? Ano may mo ha? Soft drink? Dili ang lagi ko kay Tubig? Unya na ko mo. Hmm? Unya na ko. O tani maring hoy, bugna ra ba kaayo? Buang ka unsa ba imo di ay? Wag. Na. Wa ko'y katag nimo. Ate kayo Bahing may iro diha kay. Lakaw-lakaw. ayo ko nang irumi dapat kami. Pakastahan ta ka. Pino. Lord. Uy, salamat inyong pagpalit. Balik-balik mo ha. Pila to ang tanan ang mga pa? 65,000. Pwede rin ni siya guys sa kuan at bang sa City Health. City Health ka naman diya o. Kunya, kuan sila kabok naninda dani tulo. Tulo sila kabok naninda. Nga na ako isuon nga kanang kuan kay kanang sunod na ko ba? Pagsuon nga. Suon nga ba? Bayot, di ka ganag isuon nga bayot. Ha? Di ka ganag isuon nga bayot. Okay raw, dili tapulan. Tapulan ginuo ko. Sige, ako Salamat, ako, ha? sister is paglagitan sa panaglang ako din kay kamuran. Wala gid mi nagkabanding sa ako manang. Palit ko sa kuan tubig ni Maring Inday. Kay UTI na siya tubig na daw ang iyaha. Tubig ako amadang kansiya isa dayon Sprite na lang po kani ako sila ka na salamat. Wala na anasad customer. A day in my life. Bayot nga boring, nakaabot sa hinguog. Porto di video day. Right butik tayo. A day in my life. Akong maring nga boring, na UTI. Tubig na lang ang iyaha. Diba sig magdugang ang iyang UTI. Okay. Ako Sprite. Thank you guys for watching. Datong kuan katong Pasko, sige gyapon mo tinda dani.
Katumoy daghan kay mo halin kada adlaw no. Kay na may Christmas light diri. Bitaw no maora jud sad na nga month ang busog. Si Madam. So karon relax lang sa sila karon kay. Hi Madam. Thank you Madam. Wala na ay kuan followers guys. Nangailhan jud ko sa kadaghanan sa Facebook page. Kay nag-trending man to among Mario Mario. Mao nang naay pakailasad sa ako ah. Thank you so much Madam. A day in my life. Bayot, nakahuman nag-inom og soup drink. UTI liter. Huy, tara. Nag-ablin siguro itong kuan, LBC. Huy, bayad na ha, Madam. Thank you so much. Salamat so much. Diyan namin nakabalik namin diri sa LBC. Kay ubi naman sa timing. Nahuman namin kaon po. Tracking number. Asa sa magsulat ba rin? Gara. Thanks. Nakuha na jud nako guys. Yara. Thank you so much me sa imuhang gipadala sa ako Will Rama from Cebu City. Thank you so much. Ako na dyan nakuha. Mao dyan niya ang huli-ulian o dali kay basig i-return. Pila day kaadlaw ma-return ni siya? 10 days? 10 days di ay siya. Ma-return na niya siya sa nagpadala. So thank you so much. Ha? Balanay ko lang. May pag-upo ka na isa. Ganit da. Sus, ginoo ko. Pero sige lang. Sao naman, naman tadi. Kani makud akong giuna-una man kay basig ibalik ba. Ni nag-chat na ba si Kuan, mami na. Kuan, kanaan lipstick, mga lotions, mga glutathione. Sana all. Thank you so much, Mommy, sa imong blessing. Power bank nabilin Ginoo ko bayot. Ako sang kuwaon. Nalimtan ang power bank, Diyos ko. Nakura ba lagi? Ang power bank Ginoo ko bayot.
Diyan namin sa bus paingon sa Balingwan. Hawiri sa Maringdik eh. Waon sa nako ang sitsiyo kay ato ning ginuto ng sitsiyo kay ulat kay sa bag. Nagulan diri sa Himuo guys. May lang ulan naguwan karon dito sa Balingwan. Are you okay, Maring Inday? Okay ra po. Uy, thank you so much kaayo Maring sa blessing that you share to me.